igsoon, pasensya naman sa tingog ni medyo marang magkita gwapo lang ng dugay na tingog Ginoo. Dako mo kayo. So, salamat kay Igsoon, kay Gabuntagon, salamat sa Ginoo nga tagaan niya og maayong panawas sa may panahon. Salamat sa Ginoo sa tanan niya pinalaging gihatag nato. Ini nga adlaw ng Igsoon, para sa kini nga adlaw nga kinausahan para nga makatigom ta kaya balay tigom ay sa tubig. Sitio Tinago pergi Cebuano tubig. So, salamat mga Igsoon nga sa kanunay magbrasigon ta bisan pa og atong kapanahon ng pulutan sa mga pagsulay. Ini pagsulay din nato nang siya mapugan nga mudan at bisa to ang pagsatagsa. Ako lang nga ikapaambit Igsoon nga ang tanan magbalik-on lang sa pagkupot ni ang tuluuhan. Hindi ka matarong kay daghan kaayo ang mga nagkalinlain ang mga problema soliran sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Una nga magkinampuay lang ng Igsoon nga hindi mamalikon, matagan tagkusog sa kanunay labi na itong mga katauhan, labi na sa mga bidawat sa pagkatungdanan isip mga alagad, mga evangelista, mga magtutudlo, mga magwali, unta ampo na to ang tanan ng Igsoon nga mamalikon lang ka. Dili lang unta anon sa nagkalinlain pagsulay ni kalibutan. May Igsoon nga itong tema karon mo ni. Ang pagpadudlo sa matarong tuluhan. Mawala. Klaro ba niyo ako tingog ko Igsoon? Nakasabot ang pasensya ng mga kinigil ko ka mga Ilonggo. Abot ko na si lugar sa mga Ilonggo pero hindi ko ka mga yun. Salamat na kanigong dagos Ginoo nga nakasabot ng Bisaya kay kamiging taon dito naging Ilonggo sa kasabot may palagsa na naging-term nga di na mo masabdan po. So may Igsoon, balikan na to, no? Kini nga to ang nag-isutan kina yung pagpanumpulo sa matarong natin para malunin nato para din sa mga kini nga tambang mga Igsoon para din sa mga katawang nga nagdumala sa biruan kita giniani ang gitagan sa buwan. Kay labi na panahon na ito, nisuda kayo. At uli kayan mga Igsoon, nga tingaling mo si Antikristo ba? No? Musulo si Antikristo, tingaling lahi na nga ating panudlo ino. Manangay ampo, ginato kanunay. Nga ito sa tamagwan, himo sa propesiyang amputan. Ang iyong sinong ka, anong teatro ko. Atong kapanayat ang magbarong, ini nga maong kibuhaton mga Igsoon. Ang ato ang pag-alagad sa Ginoo, wala ito masipyat ini. Kini mo ikibutan sa Ginoo nga usa ka tawo magasimba sa Dios na sa Espiritu kamaturan. Ang ato na dinhi mga Igsoon nga mapulatayon ta. Namatod pa ni Apostol Pablo sa Roma 14 verse 7 ni Jose. Wala usa ka nato nga nagbabuhi alang sa iyang kabulingon. O wala usa ka nato nga mamatay alang sa iyang kabulingon. Kung kita mabuhi man, kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Kaya sa ingon niya na, mabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Nga nilang atong magbaton mga Igsoon. No? Wala nga mag-aptal kita magpagsulay sa kinabuhi, labi na sa atong kapanahon karon, atong pagpangalagad, di na ito makita na ito bisan dinhi. Ito sa amo, mawasap gihapon ay mga suliran. Ang ato lang mag-Igsoon na kita mabulag sa ito. Ay, hindi kita mabiya sa ito. Muna naging Apostol Pablo, napagkasugot ka mo sa Espiritu, pagkatapos mo sa lawas. Hindi ka pwede nga. Magkasugot na sa Espiritu nga pagkatapos na lawas, huwag din tayo makuha ng kanti. Ano man, mag-Igsoon, ako man bruman, di lang ako malilbawaan ako sa akong unang-unang kinig yung napintiri. Istorya ni Padre. Pagkalayo pag-idahin yung chapter ni Padre. Layo yun.
Hindi na lang ako na sinati ka nagmotor ka rin kay katugong tayo na pipira mo ka rin sa bibig doon at nabigyan tulad no. Wala kayo ko maka sinati nga layo pa di ay. Kaya sige mong copy ba sa ibang istorya sa sunod sa sakinan. Nakaroon nagmotor lang, layo pa di ay. Labi na kung ako nagdala, nagamit iskinita di ay. So, di na napita may sunod kung wala tayong kugi. No? Lisod yun. Lisod naman kasimba. Muna mga igsoon, ang iyo sa balang kasulatan na ang kinipagkamakagyan importante po. Kay naipurpos kini, naigisod din ni sa balang kasulatan. Agi sa kini ato nga di magul mga igsoon, kini pagpapalunod sa matarong matulungan. Doon naman ko yung mga pamaagyan. Para nga ang atong pagpangalagan mo bukumihan ba? Bakumihan. Mado pa sa Pedro 3, Pedro 1, verse 3. Muna siya ang para nato atong pagpangalagan sa Ginoo. Kaya dili basta-basta ang ganti sa Dios nga yang gitaganan nato. Kapag naghahagot ang maayo. Usahay na tayo na magpuasa ta. Ako bigyan po na magpuasa. Nya kini panipahon importante mo ingon ang Juan 9:21 nga ang Dios dili mag-ampo dili mamatay sa pag-ampos ng magkasala. Gawas sa mga tao nga masimbahon sa Dios. Matud pa sa kasulatan. So niya ang kasulatan ng gilid. O Pedro, ikaw Pedro 1:3. Sa kadaghan makabalik sa kadaghan nga punto mikso nga kini mabalik-balik ning mga teksto. Pero dili man pud nato malikyan lagi nga mabitaw na nga importante ta nga doon natin pagkabasibas nito kay sa pulong sa Dios mawala sa kamunahuna. Muni pagkaon ng espiritual. Mamatay ta kung di ka magkakaon. Amen. Mamatay ta. Mamatay ang atong kalag espiritu kung di ta magkakaon ng kapulungan. Pilagis pagpatali ko. Dili kaon ng isang magpaminaw. Pilagis pagpaminaw. Matulpas pa lang kasulatan, ang iyang Diyos na gagawin. Naghatag na nato sa talangutan, pahin sa kinabuhi. O pag-anis nun, pinaagi sa atong. Kaya balo ka niya, nga nagtawag ka na to sa iyang kaulingon. Himaya o paghalagwan. Nga doon niya na kita, iyang yatagan sa Pinoon, o dako kayo, uyamot ng masaan. Aron nga pinaagi nini, kamo man nagpakaikas-ikas sa pagpagalunod kaniya sa kalibutan. Doon sa pag-ibag. O mawahimag ka mo, mga mag-aabit sa Diyos ng Pinoy. Diba? Kita ka ng mga isyon. No? Bisan kayo kang ginanapit buli. Ato lang yung ituyo. No? Ato lang yung ituyo ang pag-ani, bisan isod ang dalang. Bisan kayo. Ang purpose na ito, aron nga, maambit ka na ito kinig Diyos nun na tinaya. Kaya kinig Diyos nun na tinaya, mga isyon, luyo ini. Kaya mga wala man tanis kalibutan. Kung kinig Diyos nyo na kinaya magapadayon sa atong kinabuhi, walay katapusan ang ganti ni nga ihatag. Unya, ni Kristo gatong Diyos. Pagpagan ng pulos ni Mokay. Ano siya? Ato di malawat na paninig. Nagkawon niya na kita matupang. Natuon di anak kita iyang gitagas pinagdako iyang mga saan. Aron nga pinaagi nini kamo magpakadjust kita sa pagpagalunod nga sa kalibutan tungod sa paghimog o mahimog kamo mga mag-ambit sa Dios no kini. O tuon nini mong hinungdan himuan ninyo ang dalang paningkamot. Aron nga sa iyong pagtuo ipuno ninyo ang malindong nga pagkasa. Diba? Kini din atong pag-alagay ng Isus. Ipahimo matong pa sa sulat ng Apostol Pedro. Ipahimo sa matag alagan, sa matag tinawag ang tanang panikamot matutpa. Kaya gikan sa matutpa o tungod din maong hinungdan, di mo ani ang tanang panikamot. Aron nga sa pagtuo, ipuno ang malindong nga batas. Ito naman ang kasulatan nga, ipahimo sa matag usalat ang tanang panikamot. Nga sa atong pagtuo, ipuno ang malikman ng batasan. Dapat mag-alagad na sa Ginoo may sunditudlo, pinagis palang kasulatan.
Kinahanglan nga mata ko sa tinawag maedukar ko sa pulo sa Dios. Amen ba? Ilisod lang na tinawag ka, nagsimba ka, unya ang imong buhat, iyas kalibutan. Mapakyas ka isunod sa pagkabot sa Ginoo. Muna ang gitudlo, pinaagi sa walang kasulatan, pinaagi sa iyang mga alagad, kung unsaan sa pagkinabuhi, nga uyong sa Dios, kaya dili kasupag sa Ginoo, kaya dili basta-basta ning kaganti mga igsoon, no? Bantay ka na ng mga tao na seryoso sa pag-eskwela. Bisang pagkwarta, bisang pag-apiki ng tayong utang, mo eskwela niya kung bisang pagbuat ng mabawon, no? Mo eskwela yun, no? Nag-abot ng eskwilahan, magkuhat-kuhat, pasagi lang itong inyiki, kaya aron ay naon may humanag pa niyo ito, pero ano ay, no? Aron lang siya yun pagka-eskwela. Nung nag-iingong naghihimo niya ang kanang paningkamot aron makakuha ng siya kurso. Aron matapos niya ang iyahang kurso. Kita usap mga igsoon. Sa ito pag-alaga sa kinasayod na ang ante sa Diyos kinabuhi nung nagkatapusan. Nag-agda man ang kasulatan na himo na itong tanang paningkamot. Kaya kung pasado kita nila pag-alaga, tulay purong-purong kinabuhi nung nagkatapusan niya sa Diyos. Inginaan ang Ginoo ka maayon mga igsoon sa itong kinabuhi. Mao na nga kining mga bunga sa Espiritu, kining walo ka bunga nga gitudlo sa walang kasulatan, ato nang ipahaom sa kinabuhi. Kay kung mahimo ta kining mga igsoon, dili kita mapakyas. Amen ba? Ato masabi Dios ang walang kasulatan. O sa pagtuoy puno ang manindong batasan, o sa manindong nga batasan ipuno ang kahibalo. Nga po kahibalo ipuno. Na kay manindong nga batasan dapat ipuno nimo ang kahibalo. Kada bang masayod ka sa panahon sa panimahon, panahon sa pagpuasa, masayod ka kung sa imong buhat. Di ba? Dili kay isang nasa bundok, ala to dito sa gawas ha? Dahil ang mensahe kaya sa langit, ya gipag-isgutan po, no? Katabi-tabi po lain ang ipag-isgutan, layo na sa pagginoo ng mga sugilanon. Muna, ipunog ka na kay Balo. Dapat ito na kay pagrespeto. Hindi pagrespeto, importante na siya. Respeto diha sa Diyos, diha sa tao, mas labaw kita mag-respeto sa Diyos. Amen ba? Kini sa mga sa makadagang balik-balik ko na kining pulong agon. Grasya ni. Ako na naging ginabalik-balik ko ni. Grasya ni para sa taong gawas noon. Pero para nato maigsoon ka, tinawag na sa pagto. Ano siya? Disiplina. Amen ba? Disiplina ho ta ay dili gyud musugot ang Ginoo nga na tinawag ta niya tapos ma-impierno rin tao. Dili musugot ang Dios. Ang gusto sa Ginoo nga itama nato ang atong mali. Amen ba? Kung kay mali itama. Kay sa ginagaya sa Dios, ikaw na Biblia, walay palingon, walay kunot dito pwede pasunod sa langit. Wala. Muna nga, dini pa nagdaan ng Ison. Mato pa sa Isaias, 1 versikulo 18, ani ang husay. Dili pa dapat husay. Amen ba? So mato pa. Ang sa kaibalo, ipuno ang pagpugong sa tuwing. Nagay kaibalo, dapat ipuno nimo ang pagpugong sa tuwing. Doon na kay self-control. Kaya bang dili ka dali masakitan kung doon ay mga istorya na sakit ay Panginoon. Kinanglang nga kung pananglitan, makabati ka mga istoryang mga pagdaot, kabao ka nga mo palugak sa imo ang panguna-una. Nadili kay dali mo saka ang imong dugo, labi natin ang imong dugo taas na. Diba? Ang bugisino. Kinanglang ang pagpugos nilingon, mo na ang itulog. No, kadili gusto ang Ginoo nga maalaot no? Mato ba yun o sa pagpugong sa ulingon ipulo ang pagkamintuso matos punta bisang pag sa klase mga pagtamay bisang pa sa atong kada pagitao nga bisang ditangayan ba ditangayan magparotrip namin tao sos ba di pare na pawali-wali mayroon ba yati sa kapasar ng kilutiwa ya, napawik pa no, bungot din mo, bungot sa utok. Ano yung pailo, no? Antos ka. Ano lang na, i-apply talaga itong kinabuhi kay natural lang sa kinabuhi Kristuano ang pag-antos. Amen ba? Kung nila pa, di ka mo antos, hindi po ka mas antos. Mato ba?
O sa pagpugos kulingon, ipuno ang pagkamintuson. Sa pagkamintuson, ipuno ang pagkadisyon. Ipuno ni pagkadisyon po. Dili kayo, pagkayon. Brad, asa masister? Tuwa man to, nagbinggo. Nag-ana man to kasilingan. Bingo. Ay, pagkadisyon. Dili ka mo, Diyos na. Asa masipari? Tapos bulangan. Ay, pagkadisyon. Dili na mo, Diyos na. Ang Diyos nga tao, mag-alagad sa Diyos, magpasalamat sa Diyos adlaw o gabi. Mao na siya tao ng Diyos na. Palagpagan akong tao Diyos na. Wala siya tao Diyos na. Mag-ampo sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo ng kabubuhan. Damay grasya, dakong grasya, matawag, panalangin ikan sa Diyos. Ginapasalamatan niya mga tao ng Diyos na. Sumatong pa, ang sa pag-Diyos na, ipuno ang pagbati ng Iso. Ipuno po na siya sa pagbati ng Iso. Kaya ba, dili ka magbutang ang mga hugaw na huna sa sunod sa pagkakas. O, dili mo pag-isipon na lahat ng tao. Di ka na ko ipahaw pa hindi. Dili na nato. Ato na kisalikuay ng mga kinaiyahan. Mga igsoon ng Kristo. Kay kinanglan, di ay matupas na kasulatan nga ang pagbati kay igsoon. Ato po, ikinabuhi sunod ni kapanahonan sa itong pagpangalaga ng mga igsoon. Matod pa, o sa pagbati ng igsoon, ipuno ang gugma. Ipuno ang gugma. Muli sa pinakanako, yun yung importante sa kining pulong gugma. Matod pa, kay kung kining mga butanga inyong mabatulan, o magatubo kining magapilayo. Kaninyo, sa pagpataspukan o sa pagkatili mabuahon sa lihat sa inyong mga kebalo sa itong Ginoong Jesucristo. Pag-amo na. Mali sa Kristo. Aron ako sa kakristohanon. May mo sa kumihan. Muna yung pinagka-vitamin. Ano sabi ninyo? O sa pinagka-vitamin, o sa pinagka-buwan ka malaksik ang tao, makugihan ang tao sa pagpangalakan. Kung kining mga butanga na, makapakugi di ay. O sa inyong Biblia. Kung kining mga butanga, inyong mabatunan, magapaylayo kini. Magapaylayo kaninyo sa pagkataspukan, sa pagkakimabungahon sa inyong mga kaibigan. Taspukan ba? Ito sa among kining pulong taspukan. Pulan ba? Taspukan, taspukan. Suguan ni paminaw. Muling gitawag sa among taspukan. Pero kining mga butanga na, wala mga taspukan. No? Pulit ko sa itong exotic. Kay layo kayo, dili kita taspukan. O taspukan pa, siguro, naglabar na mo dito sa inyo. Pero kani man taspukan, ni agyon. Bisimba, bisan pa. Jutay lang ka, ang importante may son, kapasidungan na ito ang Diyos. Pagka na itong Ginoo, pagka na itong Diyos. Importante kapasidungan na ito ang Diyos. Kinala himayaw na ito ang Diyos. Nga naman, siya ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Tanang butang makita sa itong mga mata. Iyan na, matay atok ni anak. Muna bitaw nga, ihatod na ito, patang adlaw, nga ito sa Ginoo, ang tanang pagpasidungog o pagpasalamat kay iya ang tanang lakit na natin kinabuhi. Mga iso. Muna nga, kami na po muli na po may gantong liti. Mingawan na po sa inyo. Manginaw ito may ison, kinang nga, pag-ipagisgutan ron, matanong ko sa sila kasi. Dili na ako po nga, pulo may sa Diyos. Na matanong na akong taas na kasi, aron nga ang kalinaw na ibili ni Kristo, maghari sa matang pusa na itong kapanibalay. Importante ang kalinaw. Ingon ang Ginoo, kaniya ibili kong kalinaw. Ihatag ko kinigini sama sa sinatagal sa kalimutan. Ang kalinaw, ibili. Muna ato ang pingan. Atong tan-awon kung unsa ang pamahagi sa Dios diha ngadto sa mga alagad na makapalinaw sa mga panagtigo. Kaya kini kong panagtigo na tumiso. Kita ni kamot ang magkalinaw pero yawa mangita po na sila sa panahon na magagubutan. Muna bantayan na nato. Tingali usa nato gamiton sa yawa aron mapungkag ang nato ang gibuhaton. Palayo ang mga igsoon, pili ka naman. Ang atong tinguhaon na igsoon sa atong pagpangalaga, na kining mga bunga sa Espiritu, magkapapili din nila ito kay magkapamunga pa kini, daghang
kayong mga tao na ginahanglan inyong mga igsoon. Daghan pang mga kalag na ginahanglan inyong mga pulungan. Naunta sila, may abot-usap sila yung mga pagtuha, aron sama nato sila man ang pagkasabot-usap sa kamatuhan. Ha? Di ba mga igsoon, hinag kayo? Ang mga lang sa Espiritu, nga mao ang guma, mao ganay atong ipatunay sa atong kinabuhi. Mao na itudlo po nato ngadto sa mga katawa. No? Kaya mo na siya ang pagpanudlo sa matarong na uluhan. Matarong uluhan. Kaya tudluan nato ang matatusan ka tao sa mga butang na gikahimot sa Dios. Dili kay ikaw na magtutudlog, ikaw na himot magpasulod sa ayong mga buhay. No? Kaya hindi na himot ang Dios. Mga igsoon, kita mga hininluan mo ka sa Dios. Gitawag ka sa Ginoo. Ang atong puabot, ang atong himotin ni mga igsoon, mag-istita sa itong pag-alaga. Bisan asa na dapat na pwede na magpasalamat. Kung magkasalamat na bisan asa na kita pwede na magkinunsod, bisan asa na kita. Pwede ba ito magkasala, bisan asa. Mabitaw lang ang ginadisiplina na sa pulong sa Ginoo, kaya bisan akalaga na sa Diyos, bisahin magkasala. Mato pa sa malang kasulatan, 2 Special Grace. Dito. Mato pa, kaya sa kalabasan sa mga mga tao, ang grasya sa Diyos ni Pareha. Nga tutlo ka na ito pagbiya sa pagkadilisyon o sa pag-ibog ng kalibutan. O pagkinabuhi nga mapupungalon sa kulingon matarong o Diyos nun dinidini kalibutan. Nga magkapaabo sa kulahan nga paglaw sa pagpadayaan sa bayan ni Kristo nga itong ng Diyos o paniwas. Panagpagan ng Diyos. O sa iwan na ito, samtang kita nagapadayon pagpangalangan, itanong kita ito sa atong una-una mga igsoon. Huwaton kita ito siya nagsaan ng mabalik. Huwaton na ito siya nagsaan ng mabalik. Pabuton. Samtang nagpaabot na, kinabiyaan na ito ang pag-Diyos. Pag-ibog ng kalibutan, pag kinalag nga ba, kinabuhi kita, magtupad sa atong tima, sa atong bersikulo nila atong tima mga igsoon. Mabalik. Dito, lagi mo na siya. Matutang. Makinabuhi, kapugalo, sulingon, matanong, o Diyos no, nini kalibutan na ka. Muna ang pagkabuhaton, samtang nagpaabot ka sa atong ginapaabot, gabulahan na itong ikaw. O ka na, mga igsoon, mao si Kristo ang atong maniwas. Daling ko lang Diyos, mga igsoon, sa mga kanupulos Ginoo. Isang Diyos tayo lang kinayin sa atong sa Ginoo, pero ikalipay na pinigyan ako sa Diyos ko. Ang matausan na ito sa kinisigdas sa ginawa na ito ang mesay. Ikan ka Kristo. Amen ba? Okay. Ako ni Martin Son. Dalag ko ng Diyos. Mayong ugto. Mayong buta. Salamat, Igsoon.